matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Lunes, Pizza 12, nibuan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nuni B. Ang watod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, lalaki na dakpan nga midawat og shabu sa barangay Buroon. 17 ka mga mag-uma sa Iligan midawat og indemnity check gikan sa PCIC. Ikaduhang public hearing gihimo alang sa pagmugna sa ICDRRMO nga departamento. Sa kauluhan, graph batok sa ex-Department of Agriculture Chief Alcala. Gidisbis sa Sandigang Bayan, PNP gimando ang mas hugot nga investigasyon sa Sibulan shooting incident. Presidente Bongbong Marcos posibleng pasakaan og impeachment complaint sa pagbalik sa sesyon sa Kamara. Sa gawas sa nasod Venezuela, mupalit lamang og oil nga gikan sa Amerika. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Amerika ug Nigeria nagsabot alang sa pagpalambo sa medical care ngadto sa mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapon sa akto si alias Nathaniel, 22 anyos, usa ka construction worker nga midawat og usa ka pakete sa gituang Cebu atol sa pag-roving sa operatiba sa Police Station 2 dito sa Purok 7, Barangay Buroon, ning Dakbayan Siligan. Sumala pa sa nadakpan nga gitawagan siya sa iyang igagaw nga tagaan siya nini. Alas 8 sa gabi nakita nila sa akto ang pagtunol og droga ngadto kaniya kang Nathaniel. Daling nakaipsot ang nagtunol, busa siya lamang ang nasikop. Giangko niya nga dugay na siyang gibadlong sa iyang ginikanan og asawa sa iyang bisyo. Temporaryo siyang gidetiner sa Police Station 2 ug sumala pa niya dili na gayud siya mousab kon makagawa siya gikan sa bilangguan. Midawat ang 17 ka mga mag-uma sa Iligan og indemnity check nga nagkantidad og 60,787 pesos og 75 centavos gikan sa Philippine Crop Insurance Corporation, PCIC, sa nakalabayng adlaw. Kini isip pag-abag sa mga mag-uma nga napiktuhan ang pananom tungod sa kalamidad sama sa bagyo, insekto sa kaumahan. Aron aduna sila bag-ong ikapuhunan sa ilang mga pananom. Ang pagpanghatag sa chike gipahigayon sa opisina sa City Agriculturist Office nga gipanguluhan ni Mary Ann Billy kauban ni Brian Tampos, ang representante sa PCIC. Gipahigayon ang ikaduhang public hearing alang sa paghimo sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office nga usa ka departamento sa lokal nga kagamanan. Gibutyag ni Armien Aloro, head sa ICDRRMO, nga kinahanglan maaprobahan ang paghimo sa ICDRRMO nga usa ka departamento tungod kay ang Iligan isip usa ka highly urbanized city. Nagpabilin nga wala pa
nahimong departamento kon itandi sa ubang highly urbanized city o component city sa rehiyon. Sumala pa ni si Pirano Sanchez, hepe sa City Human Resource and Management Office, nga kumpiyansa siya nga maaprubahan sa Human Resource and Development Council ang maong balaod nun tungod kay nakalatid na sa ordinansa ang mga mandato o function sa mga posisyon. Adunay iduga nga 28 ka plantilla posisyon sa kasamtangan nga 4 ka plantilla posisyon. Giklaro ni Sanchez nga dili dayon magamit ang mga plantilla positions tungod sa Civil Service Commission Qualification Standards, DBM approval og availability sa budget. Gihangyo ni Konsyal Ramil Imburong, Committee Chairperson sa Disaster Risk Reduction and Management, si Sanchez nga kung mahimo makahatag og resolusyon ang HRDC aron dili na malangan ang pagpasar sa nasong ordinansa sa konsiho. O karon sa balita sa kauluhan, gidismiss sa Sandigan Bayan ang kasong graft ni kanhi Department of Agriculture Proceso Alcala. Kalabot sa sumala pay pagpagawas nini og permit alang sa importasyon sa ahos niadtong 2012 hangtod 2013. Kini human napakyas ang prosecution nga pamatud-an sa mga napakitang ebidensya nga si Alcala ang migamit sa iyang impluwensya aron paboran ang importer sa ahos. Sa resolusyon sa Graft Court, gipatinaw nining walay testigong nakapamatuod nga gipaboran ni Alcala ang Philippine Viva Group of Companies Incorporated nga ginumalahan sa usa ka Lilia Cruz, usa ka garlic importer. Gipaklaro sa Sandigang Bayan nga si Cruz ang nahimong bahin sa National Garlic Action Team. Dili lamang kini ang nag-inusarang importer sa nasing grupo, gumikan kay aduna pay 19 ka mga garlic importer ang grower og membro nini. Sumala pa sa Graft Court ang NGET referral ni Alcala sa Bureau of Plant Industry ang alang lamang sa impormasyon nga nahaom lamang sa nga aksyonan o dili ang pag-aprobar sa isyo sa import permit. Dili usab sumala pa niya kauban si Alcala sa listahan sa mga girekomendar nga kasuhan sa National Bureau of Investigation ni atong 2015 mahitungod dinhi. Gawas panini gikanselar sa Sandigang Bayan ang piyansa ni Alcala o gitangtang na usab ang whole departure order batok kang Alcala. Gimando ni Philippine National Police Acting Chief Lieutenant General Jose Milencio Nartates Jr. ang mas hugot nga investigasyon mahitungod sa nahitabo nga shooting incident sa Sibulan, Negros Oriental nga nahimong hinungdan sa pagkamatay sa 4 ka individual, lakip na ang 3 ka mga pulis. Sumala pa kang Nartates ang ngayon lamang nga ipahigayon ang investigasyon sa Police Regional Office Negros Island Region ang kayang matubag ang tanang anggulo sa insidente og gihatangan o katinawan ini nga walay angay itago sa mamahimong pagsusi sa mga investigador sa nasong panghitabo. Pahinumduman kon gipahinumduman usab sa hipi ang mga commanders nga magpatuman og mas istrikto nga pagbantay sa ilang mga kinsakupan aron mamintinar ang disiplina sa ilang hanay. Ang ngayon usab sumala pa niyang nagpahigayon usab igo nga monitoring sa ilaang mga ginsakupan o gilayon nga mulihok kung adunay nasigpatan nga muhimo og mga pagsupak sa ilang mga sakop. Samtang mahinumduman usab nga niadtong Biyernes sa gabi adunay usa ka shooting incident sa usa ka bar sa Sibulan nga gikalambigitan sa usa ka pulis nga namusil sa usa ka babae og 3 ka mga pulis. Gibulgar ni Caloocan 2nd District Representative Edgar Irise nga posible pasakan og impeachment complaint si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa kang Irise adunay mga impormasyon siyang nakuha nga adunay pipila ka mga kongresista ang magpasaka og impeachment complaint sa presidente sa Pebrero sa sunod nga bulan sa pagbalik sa sesyon sa Kamara. Gipadayag ni Irise nga dili lamang si Vice President Sara Duterte ang posibleng mapasakan og impeachment complaint og labaw na ang pag-abot niya nga panahon. Duha ang mamahimong atangan sa kadaghanan nga mosunod sa bulan nga makapahinam. Mi balibad usab si Irise nga
Hinganlan kung kinsa kining mga kongresista nga magpasaka og impeachment complaint batok ang presidente Ferdinand Marcos Jr. Wala usab gikabutyag ni RC nga nakakuha og igong gidaghanon gikan sa Kongreso ang impeachment complaint batok sa presidente. Gipatina usab ni RC nga dili niya i-endorso ang unsa mang impeachment complaint. Pebrero 6, 2026, mag-expire na ang 1-year bar rule. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni US President Donald Trump nga ang nasod sa Venezuela mo palit lamang og oil nga gikan o hinimo sa nasod sa Amerika tungod sa bag-ong pakigsabot ini kauban ang naasoing nasod. Lakip sa naasoing deal nga ang nasod sa Venezuela makapalit na usab og mga produkto sa Amerika sama sa medical devices, agricultural products, mga tambal og mga gamit aron nga tarungon ang energy sector sa nasod. Tungod kay usa ka principal partner ang Venezuela, nitugot kini nga magbaligya ang ilahang giproseso nga oil ngadto pabalik sa Amerika. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagsabot na ang nasod nga Amerika ug Nigeria nga pagauyunan ang 5.1 bilyones dolyares o 302.5 bilyones pesos nga kasabutan aron palambuon ang medical care sa mga Kristohanon sa Nigeria. Ang nasoing pondo ihatag ngadto sa mga organisasyon o gatambalanan nga naghatag og healthcare services sa mga Kristohanon sa nasod. Sulod sa nasoing panagsabot, maghatag og pondo ang Amerika aron sumpuon ang mga problema sama sa malaria, polio, HIV, maternal care o tuberculosis. Ang ubang pondo usab ihatag aron pagpalambo sa child care ug uban pang serbisyo alang sa pagpaligon sa healthcare capacity sa naasoing nasod. O karon sa kahimtang sa pagpanaba na sa dagat sa panahon, walay low pressure area, walay bagyo na sigpatan ang pag-asa. Padayon makapiktar sa dagat sa panahon maong Sierline, ang makapiktar sa eastern section og northern og central Luzon. Northeast monsoon ang makapiktar sa northern og central Luzon, easterlies ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon, Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila, Ilocos Region, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon, karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, ilabi na sa mga dapit sa kahaponon o sa sayong takna sa kahaponon o kagabion. Kini epekto sa Sierline, Northeast monsoon o easterlies. Sukod sa temperatura din sa dakbayan sa ligan ang kabungnaon ana sa 23 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misila kagania sa alas 6:24 ug mosap unya sa alas 5:54 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.